Ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Gitakda kini nga Domingo, Mercy Sunday. Ang kaluoy sa Ginoo nga Domingo. Isaulog sa tibok simbahan karon panahona. Ang kaluoy sa Ginoo. Kaluoy nga nagpasaylo, nagdawat kanato bisan kita mga masalaypon. Kung di na nagdawat kanato, andam o pasaylo kanato. O gikan nga masinati ta ang iyang pasaylo, iyang ihatag, ang iyang kalinaw. Sa Biblia, duha, kadapit, din ang pulong huyop ginhawa, gisaysay. Ang una, dito sa karaan, unang mga linya sa balaang kasulatan, ginaingon nga ang tao gihuypan sa Ginoo o ginhawa o ang tao nakabatong dusnong kinabuhi. Usaray ipasabot niya na nga paghuyop sa pagsugod ang ipasabot mao kita nakabaton og kinabuhi gumikan og tungod sa ginhawa sa Ginoo. Buot ipasabot nga kita ipakatao kita sa ginhawa nga dili matapos, sa ginhawa nga eternal, sa ginhawa nga may kinabuhing dayon. Kay mao man ang kinabuhi sa Ginoo, kinabuhi man nga way pagkatapos. Kay iyang gihatag ang maong ginhawa, but ipasabot kita po magkinabuhi hangtod sa hangtod. Apan natong nasayram misrikway og midumili ang tao pagdawat sa maong kinabuhi, nagpakasala. O hinungdan po ngang Ginoo sa dakong gugma, may bayad nining sala sa katawhan nga midumili pag-ila o pagdawat sa iyang gasa sa kinabuhi. Mao nga iyang anak nga atong nadungog sa Domingo karon, mihuyop sa kaduhang higayon. Kung ang gihuyop mao ang kinabuhi na po gikan sa Ginoo nga sila gipadala nga magdala sa gasa sa kalinaw. Ang kalinaw gisabot nato sa atong panahon nga murag kalinaw sa sementeryo nga way kisaw, way samok, way pakigdiso, way mga panagsumpake. Ang kalinaw nga bot ipasabot ni inyong maong kalinaw nga makigdiso, kalinaw nga makabot ang kahiusaw, kalinaw nga ato mga pagbati mahapsay, kalinaw nga kita makamao mo pasaylo gikan sa Ginoo nga atong madawat nga kita pod makapasaylo sa mga tao nga makasala kadato. Atong panlimbasugam na kini nga kalinaw dili passive nga pahulay nga dayon nga dili mulihok, kundi bisag patay na kita makaampo gihapon nga kaluy-an sa Ginoo ang atong kaigsunan, ang ato mga minahalom bisan og patay na. Dili kini pahulay sa dayon nga dili aktibo, dili kini nga kalinaw ang kahapsay sa hunahuna, ang pakigbiso sa mga matarong nga buhat ipakita aron makabaton og kahapsayam ang kinatibok ang relasyon tali sa tao og sa Ginoo o sa tao o ang Ginoo o ang kinatibok ang kinaiyahan. Diha kinatibok ang buhilaman o kultura nga atong gipuyam.
Dili kini gasa sa kalinaw. Nga mulingkod lamang kita nga modawat. Kay kini kay gasa nga gihatag. Apan kinahanglan kita bukas nga mo pa putuhok modawat nga kita matakdan sa mga buhat nga ang kalinaw mo'y mapatigbabaw sa atong mga nahuna kasing-kasing og kalag. Og ang doon ang maong kalinaw mapatigbabaw kinahanglan kana og importanteng buluhaton. Og kining importanteng buluhaton mao kining mosunod. Ang paglikay, ang pagtalikod, paghunong sa pagpakasala. Kay imposible mangayok kitag kalinaw nga kita magpadayon sa pagpakasala. Di na pwede. Sama ra nga mangayok kitag pagampo kayuham atang nagpadayog ang mga buhatang daotam. Dili kana makiangayon. Kaya ang Ginoo maluyon og makiangayon man ang iyang kalinaw, iyang ihatag gasap, isip gasam, pero naapoy ato kaakuhan, naapoy ato responsibilidad, may ato pud papel niya nga kalinaw. Gasa apan kita bukas ang iyang gugma, ang iyang katarong, ang iyang kaagayan maoy atong panlimbasugan kalaktod pagkasulti. Ang usah nga buhaton nga makabaton og kalinaw, ang paglikay, ang pagtalikod, ang paghunong sa pagpakasala, ug ang ikaduha gisayunan ka nga kita tuphan sudlan nga maghari ang grasya sa Ginoo diri kanato. Kaya kung kita mohunong sa pagpakasala, unsabay atong kabalak-am. Kung ang grasya sa Ginoo maoy maghari sa atong mga kinabuhi, unsabay ato kalisangan, unsabay ato kadukam. Kaya ang mga nakabaton nining grasya sa kalinaw, way butang ning kalibutan, atong makuptan, gahom bahandi og bulawat. Ug bisan kunuhay ang atong mahimo kung wala kining kwarentenas ingon tang punga. Ang kunuhay ato mga lakaw, ang kunuhay ato mga gipandibasugan, nakahatag bag dugang pagtubo sa grasya sa Ginoo kanato. Ug nakalikay ba kita sa atong pagkadaotan. Ang grasya sa kalinaw nga kana maugmag, mutubo, mulambo, o bulipang diri kanato, kung kita naglikay sa pagpakasala o gitugutan ta, nga mo hari ang grasya sa Ginoo kanato. O kung paghari sa mga grasya sa Ginoo diri kanato, o kung pagtalikod ta sa pagpakasala, way ikatabang ang kalibutan ni Ana. Ang pagkupot ng katungdanan gahom kaalam sa lapi o kadangan, dili makapuno o makakuha sa grasya sa Ginoo nga motubo kanato. O ang makalisod kabalaka o mga kasakit ning kalibutan, dili pod makakuha sa grasya nga nagtubo diri kanato. Lumikan kay kita may talikod pagpakasalaw. Ang tipatubo nato ang kinabuhang Kristnom, ang state of grace mo ay naghari di kanato. Way butang ning kalibutan, kalisod man sa COVID, makaminos sa grasya sa Ginoo, nga mong tuhok o mabatigbabaw sa atong tagsa-tagsa kakalag. Nothing can disturb the grace of God nga iyang gitugutan nga mulambo diri kanato. Ni butang ning kalibutan ning gahom ni kabdangan ug kalisod walay atong kahadukan. Ang bugtong kalisod di atong kahadukan mao ang makadaot sa atong kalag. Ang makadaot lamang sa atong lawas. Dili angay tang kahadukan unta. Ang kabalaka nga angay tang kabalakan.
mao ko ang tagsatag sa takalag wala mulambo sa grasya sa Ginoo kundi ang iyang kalinaw iya gusto atong masinatin. Ang kalinaw gasa gikan sa Ginoo apan ang kaakuhan gikan kanato ato pagabuhaton kinabuhi hupong sa grasya nagdumili nagtalikod sa pagpakasala mupuyo ang espiritu sa Ginoo kanato ug pagpuyo sa mga espiritu gagihuyop sa Ginoo tayang pagkabanhaw ipadala kita pagpakita pagpaambit pagbantala pagpahibalo pagpuyo nga makigdisog unsa ang katarong ning kinabuhian di kita mahaylo sa mga lawas ng kalibdon ngay taniyang ihatag kunuhay sa kalibutan alam kanato di kita malipat nga kita katagan lamang og kalinaw og kaluwasan diha nga gasa sa Ginoo kung kita magpabilin nga magmatulod anom sa iyang kasuguan kay usah karason nga kita nagtuo kaniya kay kita nagmatinod anom kay kinsa bay nag-ingon nga ang may pagtuo way pagtuman ang tinuod nga pagtuo kita matinumanom kita anud sa likway nagdumili nagtalikod sa sala o nagpahari siyang grasya di kanato ug milaom iyang kalinaw muhari diri kanato aron kita makasaksi o mawantala sa iyang kinabuhi. Kita mahimo lang ilhanam, mahimo lang timaan, simbolo na nagpadayag sa presensya sa iyang pagkabanhaw. Manindog.